igsuon karon nga higayon atong pag-eskutan kining gitawag anointing of the sick, no? Okay ni limang sakramento sa atong pagtuo, no? Diin ang pagtuong Katoliko. Now, unsa man kining gitawag nga anointing of the sick. Okay? So, kining anointing of the sick, ang punong anointing sa kung sa Binisaya o Kinisya, gitawag Kinisya o pagdihog. No? Pagdihog. Kung ato ang lantawon kini sa kinulungan nga Latin, gitawag kini siya og inugere, to smear or pagdihog. So pagdihog kinahanglan doon ay oil siya, with oil. Sa Grego gitawag kini siya og kreo, to anoint, pagdihog. Now, ang sakramento sa pagdihog sa masakiton mao ang gitawag sa una og gitawag ni siya og extreme unction, no? Extreme unction. Diha gitawag kini siya diha sa Vatican I, ug human sa Vatican II gitawag na kini og anointing of the sick. Now, ang sakramento sa pagdihog sa masakiton gitawag kini siya og ginagamitan kini siya og paglihog sa lana ngadto sa mga masakiton uban sa pag-ampo. So ginaampuan siya og magpasaylo sa salat bisan ni atong dili na makasulti aron makakumpisal. Og dunay gitawag nga mga biblical proof o pamatuod sa Biblia bahin niini sa Ebanghelyo ni San Marcos. Iyang gisaysay ang buhat ng gibuhat sa mga apostoles nga paghaplas og lana o nag-ayo sa mga masakiton. Itong mabasa diya sa Marcos Kapitulo 6 versikulo 13. Giingon dinhi, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila lana o giayo ang mga masakiton. So klaro kayo siya na ang paglihog dahil or ang anointing of the sick is biblical di ay siya, no? Mapamatud-an nato siya sa Biblia sa paggamit o lana, sa paglihog og lana, sa paghaplas og lana. Nausab sa sulat ni San Santiago, kung adunay nagsakiton kaninyo, ipatawag ang pangulo sa iglesia aron magampo alang kaniya o sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. So ipatawag ang pangulo sa iglesia. So mabasa na ito diyan sa Santiago versikulo 14. Ang sakramento sa pagdihog kausa lamang madawat sa masakiton na nag-antos sa maogi hapon na sakit, so wala pa siya maayo. Apan kun ang maong tao maayo na nasakit sa iyang sakit ug usa bisan og maogi hapon nga sakit, madawat gihapon niya ang sakramento sa pagdihog o dihugan gihapon siya. So mao kana ang ikalima nga sakto sa pagtuo Katoliko sa atong simbahan na mao ang anointing of the sick or ang pagtihog sa mga